verses 15 to 22. So dunay nangutana nga nganong kinahanglang isulti ang chapter o ang verse. Tungod kay naandan nato nga ang ebanghelyo lang ang pangalan sa ebanghelyo ra isugilon. So munang di ta kahibaw mo locate asa dapit mabasa makita. So chapter 22 verse 15 to 22 manindog tang tanan. Ang pangutana mahitungod sa pagbayad og buhis. Ang mga Pariseo nagtigom og nagsabot pagbitik kang Hesus. Pinaagi sa pangutana. Pagbitik kang Hesus, pinaagi sa pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug uban sa mga sakop sa pundok ni Herodes. Maingon sila, magtutudlo na sayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod, mahitungod sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Dili ka manumbaling sa gihuna-huna sa mga tao kay dili ka man magsapayan kung kinsa sila. Busa sultihi kami kung unsa ang imong huna-huna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad sa huwes ngadto sa emperador sa Roma o dili? Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang tuyo, busa amingon siya, mga tigpakaron ingnon. Nganong inyo man gyud kung sulayan, ipakita kanako ang kwarta nga igbayad sa buhis. Busa gipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila, kang kinsa mang nawong ug ngalan ang ania dinhi? Sa emperador, mitubag sila. Busa si Jesus mingon kanila, kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador o ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Verse 22, sa pagkadungog nila niini nahibulong sila pag-ayo ug unya, mibiya sila kaniya og nang lakaw. Ato iduko ang atong mga ulo. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kayo Lord nga nakit-an nimo ang mga problema sa among mga kinabuhi. Ang among mga kasakit, nakit-an usab nimo ang hiwi namo nga mga pagkinabuhi ug ang paglaom nga matul-id kini mao lamang nga matudluan kami sa imong mga pulong. Himua Lord nga ang among mga kasing-kasing madinawaton sa imong pagbadlong ug pagtudlo. Bisan pa amahan nga ang imong mga pulong magdugmok sa among mga garbo ug tudloan minimong magkinabuhi nga muliwat nimo o Ginoong Hesus. Salamat kayo Lord nga sa among mga kagul-anan, imong mga pulong maghupay. Sa among mga kasakit o Dios maghatag kag kagaan. Og salamat kaayo nga mo ni maghatag namog seguridad. Samtang kami nagkinabuhi ni ining makuyaw nga mga kapanahonan Ginoo. Amo kang paharion ug daygon sa kanunay sulod sa among mga kinabuhi. Madawat namo ang among pag-ampo ug ang kaalam sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manglingkod tang tanan, mga igsoon. Pwede ba nato palakpakan ng Diyos? Thank you, Lord. Ang atong pagahisgutan, karon nga kabuntagon, mga igsoon, giuluhan siya og pagpagapos sa kaugalingong pamatasan. Kung maghisgot na ganitag pamatasan, apil ng panghuna-huna, pagbati, tanan natong naa nato mga prinsipyo sa kinabuhi mo na siya, mga ways of life. So pagpagapos sa kaugalingong pamatasan. Sa ways imong mga ways of life nimo sa imong pagkinabuhi. Sa imong prinsipyo, sa imong garbo, sa unsay naa nimo. So naa diha nahimo tang nagpagapos ni ana. And so ang tuyo sa Ginoong Hesus nga mianhi siya to set us free. Munang naiawit ka na yung, who the Son sets free, he is free indeed. Nga, kinsa di ay ang anak si Ginoong Hesukristo maghatag og kagawasan, ang katong nakadawat niini, nakabaton gayod sa tinuod nga kagawasan. Now, daghan ka nato mga igsuon, kitang tanan natrap sa atong kaugalingon nga mga pamatasan. Nga dili ka gawas nun.
Dili ka gawas nung mo fellowship, dili ka gawas nung makighigala, kanang naay tinuod bitang kalipayon sa kinabuhi. Dunay panghitabo sa imong kinabuhi nga mga kasusubo, mga kasakitan, nga mga problema or balatian, nga tungod ni ana nahimo na kang ginapos nga dili nakagawas nung mukatawa, dili nakagawas nung mutagad sa imong isig katao, dili nakagawas nung mo pakita sa mahimayaong dagway. No? Kanang halos kada adlaw na lang kang nagkaon og sinigang. Nga ingon pa to ni Pastor Rodnel, na si Pastor Rodnel dire. Ingon pa to ni Pastor Rodnel nga bisan pa og imong gikaon happy, di gud ka happy. Kasuk ka na may pagkaon nga happy. Nya human nimo kaon ang hugas ka ang imong sabon joy. Di gyud ka wa gyud kay kalipay gyapon. Na unya ang tanan nimong kuyog si Mary Joy nga Bautista og Joy nga gulay. Wa di gyapon ka malipayon. Unya ang imong mga kantahon joy to the world. Di gyapon ka malipayon. It's because naay nakagapos nimo. And you know what? Pag naay nakagapos sa tao, especially kining garbo, sigurado na dayon nga naay insecurity. Unya ang tawong insecure, gusto niya kanunay nga idipinsahan niyang kaugalingon o niya iangat niya ang iyang kaugalingon kaysa sa uban. Pero ang tawong gawas doon og malipayon, kanunay ra nang nagpaubos. Nga bisag unsay may tabos kinabuhi, bisag unsang sitwasyon na smile, pasalamatan ng Ginoo. Wala ra, padayon ng kinabuhi. Unya grabe na kayo ang pandemya karon. No? Padayon gyapong malipayong, nagkinabuhi di sa Ginoo. Ingana mo na yung mga tawo nga tinuod nga gawas nun. And then sa ato ang mga igsuon, kanang natrap ta sa atong kaugalingon nga mga attitude, principles, even religions, mga routine nato nga buhaton sa kada adlaw, mga kinaiya nato, natrap ta sa mga panghitabo, natrap ta sa kanang si tawag ana experience nimo with someone bisag dugay na kaayo tong mga panahon na hangtod karon di gyapon ka makalimot niya ingana bitaw. So naay ingana nga mga trap na iniigham didto sa gawas. No? So wala ka nakagawas ana og maunay hinungdan nga kay kita nahimo man tang nagapos, na priso, na trap man ta or nahulog ta sa tong kaugalingong gahong. Natagak ta sa buhok sa gigama nato nga gahong sa gigama nga buhok. Kita ra pod mismo ang natagak diha. Mauna nga sa atong pagkahulog diha na sinati nato kung unsay consequence or unsa ang kanang matang sa pagkinabuhi nga naa nato karon ug ato na siyang suwayon sa paggamit sa uban. Kanang natagak kas litag dayon manghimo po kag litag arong naapoy laing matagak. Sa unang bata pa ko magdalamig palwa kay mao ni among duwa kaniadto, palwa sa lubi nga uga. Dagan ibabaw sa bukid sa kakugnan unya tungtong sa palwa bahalag mga gisi ning short og brief. Unya padaus-us sa ilaw. Nya lingaw kaayo mi inig abot sa ilaw mga ligid unya punit sa palwa dagan na pud og saka singot kaayo. Kaya nga itong mga anak karon wa na'y exercise. Puro na lang cellphone. No, niya, muna'y among duwa sa una. Saka dito, gawas nun kayo mi. Malimot na mi sa mga baka nga balhinon. Malimot na mi sa mga hugason, mga labhonon, mga hayhayon, mga bubuan ng tanom. Mga wa na day kahoy kay muna'y among kalipay. Gawas nun kay mi ana. Unya, bisag kadaghan naming apason og sangas biyabas. Og kanang uway. Bunalan mi. Hilang, pagkaugma mo, gihapoy among himuon kay tagaan o kagawasan ang mga kabataan. No? Nay kagawasan. O nya, kaniato naka-nindot kay ito, wapay kuya ho to, COVID. Pwede pang mag-agbayay. Mukpaak kas bayabas, imong ihatag ang pinaakan sa imong friend. Paak po siya, ihatag na po spikas, kay gabahin mo ng bayabas. Karon di na pwede. Bisag mo agbay, badlungong pastor.
Kuan mo, ayaw irugan ng bangko. Ano, ng mga bata. So, muna kay, gawas nun kayo ta, gusto ta anak nga mga kagawasan, mga igsoon natay freedom nga mohimo anak. Pero, sa diha nga, dagan. Kining among papa, mahilig na siya buho daan, unya, butangan na niyag mga hugaw sa baka, kay inigabot sa panahon, iyang tamnan og saging. Niadto di ang dapita, may mga buho si papa ditong gipanghimo, kay tamnan nagsaging. Unya, dugay na kayo to, og wala nakit-ina, wala niya natamnag saging. Unya, gadagan ko. Dagan, nasyat sa buho ang akong tiil. Pagkasat ana nahagba jud ko nga ang akong nawong nabunal sa kaning kakugnan, akugon man na nga may among giagian. Nasyat jud ko kay sa daplin man ko niagi, wa man ko niagi atong giagian sa mong palwa. Kay naman po'y gapaambog, ha? So, pagsyat na ko dito, sakit kayo pero naghuna-huna na daan kong balikan akong tabon arong duna po'y akong amigong mahulog dito. Na? Kisay nakasuway ana. Haladi mangangkon. Kanang natrap ka, nabitik ka, unya maghimo po kang mangbitik sa uban. Kasuway ka na? No? Sa inyong eskwelahan, arita, balik tas ato ang mga elementary life, mga mama. Nakasulay ba mo nga iniguli ninyo bugat kay inyong bag, kay gipangbutang bato sa imong classmate? Kadaghanan nga himuon sa mga classmate, mga igsoon, kay malipay man lagitang na, ay, may nga nang murag mabitik ba? Himuon sa mga classmate, kay inigbagting ana, human nagpangadji, kay mudaga naman nag-uli. No? All for day, oh my Jesus, biras, bagdagan ayon. Kay paunhanay, kisay makagawa sa pultahan. So ang panghimuon, mga igsoon, ipanghukot, ding bag, aning bangko. O niya, mga lampaso, isuod sa bag, muna madalag uli. Na, pagkaugma, trilling kayo, kinsay ka ko na to, yaw-yaw na, no? Ingana. So, munay, onya, pag nabiktima na ka, imo na po nang himuon sa uban. Maunay kasagarang buhaton mga igsuon sa mga taong natrap, nagapos, napiriso sa ilahang kaugalingong mga pamatasan. I said, nga ang pamatasan mga panghuna-huna, mga prinsipyo, mga garbo, mga kagawian sa kinabuhi, ways of life, mauna, unya ang imong mga kasinatian kaniadto, on sometimes natrap ta sa usa ka butang, o kana siya na ay epekto ngadto sa uban. Listen, kining mga Parisiyo and Sadduceos, grabe ka relihiyoso ni sila. Sa mata sa tao, perfect ni sila. Gikan sa sukod sa ilang sinuotan, perfect dyan ni sila. Basahon nimo ang Old Testament from Genesis to Malakay, perfect dyan na sila. Kay dili sila matawag og Parisiyo, di sila maapil sa hutong sa pundok sa Parisiyo, kung dili nila na ma-memorize o dili nila na ikinabuhi. Perfect jud sila sa mata sa tao. And sa time sa mga Hudyo, sa relihiyon sa mga Hudyo, ang gihimong standard sa mga tao nga pagkinabuhi nga matarong, ang pagkinabuhi sa mga Parisiyo. So, ang mga Parisiyo, medyo nigarbo sa ilang kaugalingon, kay sila man ang nahimong standard. And kasagaran nato din mga Parisiyo og kinaiya. We look at ourselves nga mas maayo pa kaysa sa uban. Mas matarong pa kaysa sa uban. That is why sayon kaayo ta nga makapanghukom. Biktima ko ana sa kanunay, ma-realize na ako late adto nang unahan. No, ingana ang mga Parisiyo. So tungod kay nahimo silang standard, ni garbo ang tagsa-tagsa kanila, nahimong mapahitas-on, gitawag na sila self-righteous. They are proud. Nga tawgon silang standard, nga tawgon silang matarong. For example lang, naamo diri tanan, unya moingon ko sa inya, kamo ba? Dapat magkinabuhi mo pareha ni Muklisa. So si Muklisa nagpaminaw, so medyo nganuman, mapaubsanon, matarong, manggihatagon. Ako nang gisulti tanan, murag gidayeg na, simbahon na karon ako ron. Unya, siya nagpaminaw, saka ang iyang garbo. Kagimo siyang standard. Moingon kay tag standard, maoy kuhaag level sa tanan aron nga pag na-level na ka diha, okay, na insakto na imong pagkinabuhi. Mo ni mga Parisiyo, mga relihiyosong tawo. Pero pag ani na ni Jesus Christ, dito nakita nga ang gitan-aw sa mga Hudyo nga grabe ka matarong,
ikumpara ni Jesus Christ wala sa kumingking. That is why, pag-abot ni Ginoong Hesus, gi-expose ang tanang binuhatan nila. Gani ni Jesus Christ, kamo mga Pariseo mo. Muramog mga mitso, muramog mga lubnganan, nga sa gawas pinintalan naka-tiles, pero sa sulod baho. And that is why, ang naa sa sulod gitanaos Ginoo dili sa gawas. Pastor, pwede ra ba kung magbikini mo simba? Hoy, ayaw. Manong dili man pastor nga sa sulod magkaigitanaw ni Lord dili sa gawas. Lagi, pero ang imuhang kauban sa simbahan nas gawas katanaw. Mga lalaki makasala. Samo to mga babae. Iyo ang lalaki. Pag makakita ang lalaki nga nasuot, mo ang lalaki. Nanawag og hangin. Ha, ngano? Ngano pa mo magtihol-tihol sa mutuo ng hangin sa iyong tihol? Na? So, mo na kasagaran nato na una. Makasala. Labaw pa makasala ang babae. Kaya inigtanaw niya. Susuot nga na. Mas hamis pa ko ani nimo. Wa gani ko gainingon. Murag di ka inibtag lansang numero 6 kinadaghanan. Wah! Nga na no? O sulod ka tanaw sa sulod nato. Ang mga Pariseo nakita ni Lord nga sa sulod nila puro na kahugawan. Puro na garbo. Puro na kahakog. Puro na kahakog. Unya, malipayon kayo silang nagdawat og mga suborno, mga donation gikan sa mga tao. Pero inigdungaw na nila sa katawhan nga grabing naas panginahanglanon, pasagdan ra nila. No? That is why ako sad mo nga gina-encourage kanang inyong paghatag sa Ginoo. Bless kayo na. Ngano man. Ingon that added to aron dunay pagkaon didto. So og dunay pagkaon dire malipay ming mga on nga naa didto gipanggutom sa gawas. Mao nang dadon po na nato didto. Usahay kanang lami mo kayong bisita bitaw og kuanan apo kay dadon no. Kaysa ato God bless, pagkaugdaghan og malig-on ka niya. Wa sila'y pagkaon. No, so mo nang ayaw dyan mo, basig si pastor mo na, ayaw hintawon po na. So, mo ni ang mga kinaiya sa mga Pariseo nga nagapos sa ilang kaugalingong garbo tungod kay gitawag sila og matarong. So ni garbo. Ikaduha, nahimo silang nagapos sa ilang kaalam. O kay nagapos man sila sa ilang kaalam, buot nilang bitikon si Jesus. Sa Bible, dunay mga pagbitik nga gihimo ang mga Pariseo. Ang una, kining amahan sa mga Pariseo, naas Matthew chapter 4, 1 to 11. Ako rin ay paraphrase because kadaghan na nato ning ibalik-balik. Mahitungod kini sa pagtintal ni Satanas ngadto kang Hesus. Si Satanas nagapos siya siyang garbo o nagapos siya siyang tinguha nga mahimo siyang Diyos og simbahon pod. Mao ni nga gusto niyang gapuson si Jesus, bitikon si Jesus, itrap si Jesus, tintalon si Jesus aron nga og magapos na siya, matuman niya ang iyang pangandoy nga mas mulabaw pa siya kaysa sa Ginoong Hesus. So in Matthew chapter 4, 1 to 11, this is the temptation of the Lord Jesus Christ. Nga gidala siya sa balang espiritu ngadto sa dapit nga gitawag og awaaw. Sa English, solitary place. May nga itag awaaw, mingaw, way tawo, ikaw ra usa. So dito siya gidala. Dunay tulo ka temptation nga gihimo ang yawa. Tulo ka bitik, tulo ka litag, tulo ka trap, tulo ka prisuhan. Nga og asa si Jesus ani mabitik, matrap og mapriso, diha siya mahagbong. And you know what? Ingon si Lord, kaaway sa Diyos, kining nagbaton ining lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Kaulag sa unod, kanang mga kailibgon sa mata, og ang garbos kinabuhi, muni bunggoon og ayo sa Ginoo. So, kining tulo, muni gigamit sa yawa, ang ayang bitikon si Jesus. And knowing
nga si Satanas mismo nga naghimo aning mga bitika, nagapos na siya ani. Because nasayod ta nga ang mga taong mudaot sa uban, sila mismo mao'y madaot. Ang mga taong magbutang-butang, sila mo'y nagbuhat. Ang mga taong mo-lockdown, sila mo'y nanga-lockdown sa ilang kaugalingon. Because the abundance of the heart shall the mouth speaks. Kung unsa daw ka, mo na imong isulti. No? So, si Satanas naghapos na ani. So, iyang gitintal. Oy, kay si Jesus nag-fasting siya 40 days and 40 nights. Gutom kayo, no? Ingnan niya si Jesus. Oy, anak ka man sa buhing Diyos. Himo ang tinapay ning bato og kaon. But nitubag si Jesus, nga di siya makasulod sa maong bitik, sa maong trap, sa maong gapos, sa maong prisuan, nga gitan niya giablihan sa yawa, iyang gitubag, gipadlakan niya dito, niingon siya in Matthew 4 verse 4. Ang kasulatan nag-ingon ang tao dili mabuhi pinaagis tinapay lamang, kun dili pinaagis sa matag pulong sa Dios. So kung nanarbaho ra ta karon para makapalit og pagkaon, na ay problema nimo. Need kag word ni Lord. Because ang atong pagkaon, muhatag ra natog 80 paingos 90 katuig. Pero ang pulong sa Ginoo naghatag og kinabuhing walay katapusan. So ayusin natin ang ating pag-iisip. Ha? Amen? Okay. So wala na tintal si Jesus. Ang unang bitik, wa gyud siya na bitik. And sa giyera sa world, lisuda isulti ng World War II, ang mga Amerikano o ang Japanese, gubat sila. Gira. Ako nang gipost sa niagi. And then, dunay usa ka Amerikano nakakita siya nga dunay donkey. Kailan mong donkey? Kanamurag kabayo nga gamay? Ay, butang na lang na to, kabayo. Pagkakita niya nga naay donkey, iyang paningkamutan yun nilang madakpan ang donkey, unya ilang gipasan. Samtang naglakaw sila sa kasagbutan, sa mga ingana nga dapit, sudpanan. Unya magtanaw ka ato, unsa may purpose nga nang ilang gidakop tong donkey nga ilang gipasan? Karon ba ilang sudanon kay gera gutom? Dili. Ila atong idakop kay ang donkey inig makadungog siya buto-buto, magsigig dagandagan, unya daghang mga landmine nga gipanglubong. Nga og matumban to sa donkey, musabog na tanan, patay sila hurot. So ilang gidakop ang donkey og ilang gipasan. Gapuli-puli sila. Na? So parang dili sila matrap. Ilang gidakop kadtong walay paki sa trap, ilang gidakop. Ilang gipasan. Sige noong Jesus mausab. Grabe ka kamaalamon. Ingon siya, man shall not live by bread alone, but in every word. Matagpulong. Then sunod, gidala na gyud siya dito sa pinakahabog nga dapit, ibabaw sa templo, o niya giingnan siya ni Satanas. Anak ka man ka sa Diyos. Ambak. Kaya ang kasulatan nag-ingon, magpadala siya ang anghel mo, imusalo kanimo, og di masugamak sa bato, imong tiil. Na? Og na imo ingon nimo anak. Asas Ma'am Nisel. Oy, anak magkakas Ginoo, ay nagpagpipiid ha, ay nagpag-face mask, ay nagpag-facial. Ha? Ayaw sagad ha. Na? But nitubag dayon si Jesus sa ikaduhang bitik. Sa ikaduhang nga trap, gi-close gyapon ni Jesus. Wa gyud siya ni tapak sa maong trap. Iya dayong giingnan pagsulti. Ang kasulatan nag-ingon ayaw tintala ang imong Dios. So, ikaduhang nga trap wala nagsilbi. Now, ang yawa hinumdumi ni dili basta-bastang mo give up sa yawa, ang yawa. Kita ramaning mga luuran. Kanang nas imong tapad ina na luuran. Sulti ba? Dali ah! Hello? Kita raning mga luuran. Pag naatay gi-effortan og ayo hala effort gyud nimo hatag panahon tanan. Unya suddenly boom. Di na ko. Luuran.
Si Satanas, dili siya mo give up. Juan, 10, versikulo 10, niyanin siya pagkawat, paglaglag o pagpatay. Kining tulo niya kamisyon, dili siya basta-bastang mo give up kung dili niya ni mabuhat. Mauna nga kung mupalpak ang iyang unang bitik, adto sa ikaduhang bitik, o sa ikatulo. Dili siya mo give up. Because seryoso siya sa iyang misyon nga mulaglag, mupatay o muguba. Ang yawa, seryoso siyang misyon. Ikaw rin dili, seryoso sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Tama? Agay, sakita, oy. Inyong mga igo, maka. Wala. Na, padayuno sa nato. Ikatulong atrap. Gidala siya sa pinakahabog nga dapit. Unyaging na siya, Jesus. Nasayod ka ba na anang tanan nga imong nakita? Tibuok kalibutan? Pag musimba ka kanako, ako nang ihatag nimo. Grabe ni si Satanas mo offer. Ay nga na siyang, oy, ati puli. Kanang Bikyo, Alturas, ICM, Marcela, tanan diha, ako na nang ihatag nimo ay nagsimba. Wow! Sayo na no. O, kanara? Thank you, Lord. Thank you, pas Ginoo. Muna gi-offer ni Satanas, kabalo ka. Si Jesus, humble siya. Because kung ikaw si Jesus, masagpaan mo si Satanas. O sa gisulti ni Satanas, Jesus, pag muyukbo ka o musimba na ako, tibuok kalibutan, akong ihatag nimo. Kung ikaw si Jesus, imong sagpaon ang yawa mo yung, unsay tibuok kalibutan, imo ihatag nako. Nga ako'y kabuhat ani tanan. Unsay imo ani ha? Unsay imo? Muing ana tingali ka. Pero si Jesus mapaubsanon kayong nitubag nganuman. Hari sa tanang hari siya pero nagpakaway nahot para nimo. It means giwalag wagtang niya ang katungod nga siya tag-iya sa tanan para nimo og nako. Kabalo mo kung sa itubag ni Jesus? Ingon siya, pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, ang Diyos lamang maoy simbaha o galagari. Muna din sa atong kinabuhi, usa lang ang atong gisimba. Siya lang ang atong gihalagaran, siya rin atong pasidunggan, siya rin atong gihalaran. And ang Lord Jesus Christ, may mga pulong siya nga daw hait pas ispadang do isulab, nga inigsulti sa yawa, nagbutang og bitik siyang agyanan, panghabason niya dito. And sometimes kita, dili ganita kailag, bitik ba ni sa yawa? Aw, sahay, bisan pag nakailan natang bitik na ni sa yawa, halambak yapon! Inigdungaw ni mo, kabalo mo mga igsuon, ang atong mga kaliwatan, karon di na mangyud ta moangkon nga ang atong kaliwatan mga ita, mga igurot. Katong mga igtom mugbo kayo maras Pastor Jonas nga kulot kayo buhok, unya og magdungo makita ang buho sa ilong tan-awa ragod. Na muna atong mga kaliwatan. Unya ang ilang mga panarbaho, mga mangingisda, magtanom og mga mangangaso. Mangayam. Magbuhi na sila mga iro, unya gukdo nila mga baboy ihas, mga tao nga ihas. Hala na itawong ihas. Huwa. No? Nya gukdo na nila. Unya kusog man ang managa di madakpan sa mga iro, ang ilang buhaton maghimo silag mga gahong mga buho. Unya tabunan na nilag mga dahon. Nginigdagan sa mga baboy, kaingon nila o kanang yuta pa ni ilang gidagangan, mahulog na sila dito. Unya, inigkahulog na nila sa ilawom sa maong buho, gibutangan nila og kanang mga talinis. May mga kanang mga bangkaw nga wala na nila gipanggamit, kadtong mga blade ana, gibutang nila sa ilawom sa gahong. Nga inigkatagak sa maong mga hayop nga ilang gipanggukod, mga tuhog dito, mga tugsok, og makuha, madakpan, mga matay gyud. So, mauna. And maunay eksakto kaayong gihimo sa yawa para nimo og nako. Nga di gyud kaniya buhion, offer-offeran ka sa kaaway una. Never in the history sa Bible nga ang yawa ni bless og tawo.
But ang gihimo sa yawa, naghatag og paon, inigbadak pa na kaniya, laglagon ka, patyon ka, gubuon kag taman. Munang ang Lord nag-warning sa ato karon, kining atong Biblia, basag yun na, unsay na diha ikinabuhi, arong di ka matagak sa gahong. Arong di ka matagak sa trap. So muna gihimo ni Satanas. Ang una, normal lang nga bitik. Kaon ba? Kitaan ni Jesus ang bitik. Habas. Pung. Sunod ikaduha. Kitaan gihapon ni Jesus. Habas. Pung. Pinaka-effective na yung gahong naghimo sa yawa. Kato na yun. Himo siya buho. Butangan niya mga hait nga mga hinagiban sa ilawom nga na nagbarog. Nga mahulog ka dito, matuhog juga. Patay ka. Gi-offer ni Satanas ang tibuok kalibutan ngadto kang Jesus. Pero ningos Jesus pahawa Satanas. Ang kasulatan nagingon ang Dios ra maoy alagare. Kisa ba atong gialagaran? Amen. Ang Dios. Gikapoy na tag-alagad sa atong kaugalingon, gikapoy na tag-alagad sa atong isig katawo, usahay ang tao imong panggaon, alagaran ug ayo, suklian pa kag kasakit. Anang akong anak, sige ra jud ako nang iampo, Lord, magtubo jud ni siya, nga nahigugma na mo, labaw sa tanan. Og mahimo ning tinuod nga panalangin diri namo. Kaya ka na mga anak nato, giayo na to atiman, sa gagmay pa sila, pero inigabot na sa panahon. Puro nakasakit ang ilang ihatag. Dayong mubiya na tang ginikanan, usa pa mayong, ano gibiyaan ako di mo. Lami ang ibangos lungon niya sa paon. Na? Ano nga itong anak magsipa-sipa sa siminto manding. Nay, taga-Negros ng utanak, isa ko ng si Manding o si Roger. Kanunay na ni mong isgutan ng magwali ka. Yan, minaw sila slide. Panganhiyo niya mo, buhol, ano makailan mo. Magsipa-sipa sa sahog ni bata, kay gusto mo kuyog. Muban ko, uban. Dako na, mulakaw, nagdi mananghid. Unya mo atin na dito mga birthday, asam day mo anak, naikaon dito pa kuyuga ko. Sabat niya mama, oy mga batanon mo ko to dito, bawal dito kulag yipon mama. Pagpuyo anong bay? Hala di na pa uban. Inig abot na sa panahon, kay naaman joy nindot og hipuson ra ta dito pod sa Ginoo, pero naaman joy mga tendencies ba na mga sitwasyon nga moagi una og magluya unya, maghigda na unya. Paimnon na lang, pakaunon, hinluan. Arte kayo mga anak. Kuya, ikaw may hinlo ni mama, be. Kung kayo ba? Sa bata pa ka, ikaw gihinluan og ayo sa imong mama. Labad iyang ulo na bughat siya sa bag-o pa kang gipanganak. Pero mugunit siya sa bungbong, mukapyot sa pisi sa duyan, kuhaon kas duyan, trapuhan, hinluan, ilisag dayaper. Nagreklamo imong mama nga nag-ingong baho ka? Giitsa na lang kas gawas? Or pagpunit ni animo, uy, nagkahugaw naman ka anak. Uy, thank you Lord, nangusog ulan, ibutang kas balisbisan? Na matagakan kag ulan, arong mahinlo ka? Wala. Munang kawang ning atong muangkon tag relihiyon pero ang atong pagkinabuhi dili panalangin. Ang demonyo kanunay mo'y nalipay og nagpakpak. Bisan pag-unsa ng atong mga ginikanan, deserving kayo sila sa atong love. Deserving kayo na sila. So, muna yung mga trap nga gihimo sa kaaway. And next, ang mga Pariseo, John chapter 8. Mao gihapon, 1 to 11 gihapon. Ritso na ko ni, because kanunay naman ni natong gihisgutan din hino. Kay aning atong time, paspas kayo jud siya. Ang John chapter 8 verses 1 to 11, nag-ingon, unya ang tanan na mauli apan si Jesus miatos bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag, bibalik siya sa templo, mialirong kaniya ang mga tawo, og milingkod siya nga nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseo, nagdalag usa ka babaye nga nadakpan nga nanapaw o siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus magtutudlo. Kining babayhana nasakpan namo nga nanapaw. Sa atong balaod,
nagsugo si Moses nga ang magbuhat sa ingon, kinahanglang batuon, hangtod mamatay, karon unsa may imong ikasulti. Verse 6, bantayan ang verse 6 ha. Kini di ang ilang gibuhat, trap rani ni Jesus og dili gyud. Buot nilang ipatuman ang balaod og dili gyud nila buot nga hukman ning babae, kundi bitikon nila si Jesus. Verse 6. Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya na basta mga katong ilang amahan sa Mateo chapter 4. Grabe nang bitik. Dire po nang bitik pud sila. Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus og misulat sa yuta ginamit ang iyang tidlo. Mitubag ba dito ang Ginoo? Kabalo kag unsay nganong dali kitang maulawan kay og naay mo storya-storya da ditso na bunganga. Si Jesus naghilom. Minsan pag tinanong ka, mag-isip ka muna bago ka magsalita. Kay wa ka kabalo gitrap ra ka. Nay mangutan nimo, ngano lagi nga dili man mo musugot og ingani, dili lagi mo mutuog ingana. Ditso ra dayon kag tubag. Wa ka na kahibalong sila nga nangutan nimo. Mas labaw pa din nasayod unsay nasayod naa sa Biblia tungod kay ang ilang trabaho makigdebate sa uban. Di ikaw may natrap. Si Jesus maala mo nagsuwat siya na malandong. Gihuwat niya nga ang tanang atensyon sa mga tao matapok og maminaw. Patriling siya nga ang tanan gyud mo. Sabay. Uy, hilo mo ba? Kay minaw ta kung sa itubag anak niya. Ano saba? So si Jesus dugay ni tingog aron nga inigtingog niya makadungog gyud tanan. Nay mga maestra nato dire, Ma'am Jubilo, Teacher Bere daghang mga maestra nato, Ma'am Ellen. Na sila dire. Saba na kayo ang classroom, di magkamayaw. And sige, wa gyud saba gyud sila, di gyud sila maghilom. Langas kayo. And then mo suddenly mo lingkod na si Teacher Jubilo atong bangko sa tubangan, o niya ipatong ang iyang duha ka kamot sa lamisa og maghilom. Tanawa mga estudyante mo hilom pod og ayo. Ingana ang gibuhat sa Ginoo, gihuwat niyang mo atensyon ng tanan usa siya mug sulti og pulong nga maoy muguba sa trap nga gihimo sa iyang kaaway. Because ang iyang kaaway, ang mga Pariseo this time, they are inspired by the knowledge of the devil. O sa may knowledge sa devil? Pride. Ang pride magsigig sulti sa to, dapat angat ka, dapat di ka pwedeng daog-daogon, dapat di ka pwedeng ilugdan, ipaglaban mo ang sarili mo, ayaw ka sugot, hangiton ka kiti. Banga nga ba pude ka? Ingana ang isulti sa garbo, but trap og kinaiya na sa yawa. So, sa diyang na-atensyon na ang tanan, ningon ang Bible pagsulti. Okay, samtang nagbarog sila dito, verse 7, nga nangutana, mituyhad si Jesus kanila, o miingon. Mituyhad si Jesus, o miingon kanila, bisag kinsa kaninyo ang wala makasala. Maoy paunaha pagbato kaniya. Hala? Na? So, tanawa ha? Tanawa ragot. Pag hukman ni Lord ang babae, ngay pabato. Si Lord nagapoy sadaan, kay moingon man po ng mga Odeo. Abi ba natong maluluyon na siya? Pero kung moingon po si Jesus nga, dili siya pwedeng batuon. Moingon na po siyang, supakironis balaod. So, bisag asa ka anang daplina, asa ka mo dapig ana, unsa imong opinion ana, sayop na kadaan. That is why ang giimo ni Jesus, every time nga naay mo bitik niya, gamiton niya na nga bitik parang mudakop sa naghimo ana. Pareha ni Haman, nagbuhat si Haman og boom. Nga dito gibutangan niya pisi kay bitayon si Mordecai. Pero sa pag-abot sa gitakdang panahon sa Diyos, mabasa na siya sa Easter. Si Haman nga naghimo sa trap sa bitayan, siya mo'y nabitay dito. And kini mga tawhana nga nagdaladala o babayi dito, nga ningon silang nasakpan nga nanapaw. Wala sila naghuna-huna.
Di ba ang balaod nag-ingon ditong dapita kung diha siya nasakpi, diha po siya patyon. Nganong ila pa manggidala ni Jesus? Di nahugawan sila ani. Ug nganong naniid man po ni silag naghuwat. Sige na, uy, alas 10 na, alas 11 ilang sabot. Naturon diha, Oh, na ni sulod. Dali, video. Hanasak pa na yun. Nanay, video siya. Huli ka! Tara, dali na to ni Jesus. Naghimo sila bitik, pero sila mo'y nahulog. Nga naman, ingos Jesus, kinsa ninyo wala nakasala mo'y mo nagbato. Kitang tanan diri apil ning nagwali makasasala. O grasya lang sa Ginoo. Nga gihinloan taniya siyang dugo, mao nga wala tay hukmanay sa sagusa. Pwede tang mudasig, ay sagdi lang, yampo na. Sagdi lang. Di manggod kay grabe na lang iyang gibuhat nako. Sagdaing iyang kasing-kasing may madaot dili mo. Smile. Nabugotan manggod ko kay sakit kay iawit na para sa Ginoo. Iawit. Di gidaot ko diya. Kahog ice cream. Alkansi siya. Nga na lang. Kaysa anang gidaot ka, nitaka imong dugo, nisaka imong sugar, nagkasakit ka, gadumot pag yung kaniya, mas lalo ka nagkasakit, pasaylo ka, di pag yung kapasaylo naputol imong ginanhawa. Sagdi. Release ka diha. Ayaw ka pagapos. Amen? Because sila, nga buot mo dakop ni Jesus, sila mo'y nangadakpan sa ilang mga gihimong litag. Nagdala-dala silag mga kadina, nagdala-dala silag bisag unsang mga gapos, pero ang ilang gidala-dala mao'y nakagapos nila. Si Jesus mingon siya, amo gamit sa espada, mamatay sa espada. Na? Sa kumanghukom ka, suban, hukman po ka. Pasagdain ng taong magsigidaot nimo, ma-realize niya madugay. Ay, gikapoy na kong dinaot, ano niya, oy, di na kong daot, ano ako na ni hatagag manggabi. Kanang hinog, kalami, ano? Inighatag na yung mangga, ikaw na po yung, kauna apeliso! Hatag-hatag, plastic! Napariho na daig mo. Wala niya po'y kabaguhan. Na? Kabalo ka, the best thing that you can do, ang pinakamaayo nga mahimo nimo, aron nga, ang imong kaaway, ang imong gikaaway nga tawo, kanang, dili na siya mangaway nimo, the best thing you do is himuha siyang friend. Himuha nimo siyang friend. Karon na yung mga tao sa gawas, grabe kayong manglutos. Og tugbangan nato na sila, ipangkihan nato na sila, kanang magbutang-butangan tag ipangkihan nato sila. Mawin nato, dili. Naghimo noon tag pader. Pero ato na silang amiguho na gyud kanunay. Mabot ang panahon nga mag-amigo na gyud mo, ang imong kaaway manalipod na unya nimo. Uy, ayog ingana bay sa una baya, ingana po ko niya kay ako yung una ana niya kay ingana siya, pero parihara man daiming napakyas no, parihan daiming makasasala, pariho ming nagkinahangnas gugmas Ginoo mo nang basta nagka-friend na meron. Tudloy mong kaugalingon ba nga na munay pinakamaayo nimong himuon. Munay pinakamaayo nimong himuon. Lisod kaayo nga imong kontrahon ang maong sitwasyon. Amiguhan na lang. Lisod kayong imong babagan ang train nga nagdagan. Unya mo tindog kas taliwala sa train, unya may kahunong, di ka mahunong, lumpeng yung karon. Di ba day wasag ka, inig hagba sa, inig boom. Wa na yung bilin nimo bisan imong pilok, galupad-lupad sa hangin. So, nakaikya si Jesus sa maong trap nga ilang gihimo ani. And number 3 nga trap makita sa Matthew chapter 12 verse 38 to 39. Matthew chapter 12 verse 38 to 39. Dunay mga Pariseo nga miduol sa Ginoo og niingon nga, be sige ko no be paghimo ko ng milagro. Na? Matthew chapter 12 verses 38 to 39. Unya, pipila sa mga magtutudlo sa balaod og mga Pariseo miingon, magtutudlo, pakita kami milagro. Ha, kunyari, maluluyo no? Marawag, kuha na ba?
pwede ba ming makakita? Nga na. Pero sa sunod di ay, naana sila gibitik nila. So, ingon siya, unya, pipila ka magkatutudlo sa balaod, o mga Pariseo mingon, magtutudlo, pakita kami milagro. Verse 39, apan mitubag si Jesus pagkadautan gayod sa mga tao karon, wala na ipagtuo sa Dios, nangayo kamog milagro kanako. Dili ako mohatag niini, ang milagro nga akong ihatag kaninyo, maura ang kahibulungan nga nahitabo kang Jonas nga propeta. Dili tong Jonas nga naglong sleeve og pink. Jonas nga propeta. Mutoy, gusto nila ba? Tingali, magdala pa, tingali silang mga masakiton, magdala silang, oy, Jesus, mutuon na gyud minimo, promise. Badlis pa tingalis liog, no? Promise. Musunod na minimo, mutuon na minimo, musimba na minimo. Sige ko nung paghimo ko ng milagro. Ayuha ko nun eh. Manawa daw ning patay. Himo ang blue ang tanang sagbot. Unsa kag baguhon ni Lord no? Pakalit siya, boom! Tanan nga sagbot, tanan nga green blue na po'y kolor. Hala, no? Or pulahon niya kolor tanan. Marag di yun. Ang pinakanindot nga kolor, walay lain ang green. Because green is kanang life. Muna'y kuana ng color green. Na life. No? Himua ko nuning milagro. Sa pagkatinuod lang, ang gihimo nila sa Matthew chapter 12, verse 38 to 39, pariha sa gihimo ni Jesus sa Matthew chapter 4, 1 to 11. Nga niingon, Jesus, himua ko nuning pan nga bato. Maupod ni. What if na imo duol nimo karon? Tisay, ati tisit. Tinuod, manggudkahang ka mo may gasimba sa gamhan ng Diyos. Sige ko na ba'y ampuin ning ako ang anak nga makakita ni siya kay natao ning buta. Hala ka? Pasag din ang tawhana o gingana na. Ingna rin pagsulti, why milagrong mahitabo nimo? Because ang mga tao nga kanunay nangitag milagro, to see is to believe. Motuo ra gyud kog makakita ko. Sa diyang gipakita nagmilagro, maingon na po, naayawa sa sulod niya mo nang nakahimo sa anang milagro. Tinuod? Di ba gingalan sila si Jesus o the prince of the devil nga si Beelzebul tungod kay naghimo siya mga milagro? Nya karon mo duol na pag-usab og mingo, himo ko og milagro. So gibitik ra dayon nila Jesus. Muning giing tubag sila ni Jesus, gihabas na po ni Jesus ang ilang bitik. Pum! Dayong lakang ni Jesus, alam na nako, naibuho des ilaw, minyo kita bunag mga sagbot, mga uga nga unas sa saging. Sultihan tama walay milagro inyo makita rong adlaw. Usara ka milagro ang akong ipasiguro nga makita ninyo og sa mga tao nga wala nangita nako. Wala na ngayong milagro. Og kana nga milagro parehas na itabo ni Jonah. Unsa man si Jonah? Gikaon sa isda og gidalas kahiladman 3 days. Mausab ang mahitabo sa anak sa tawo. Kanon ko sa kamatayon, dadon sa lubnganan 3 days og mabanhaw ko. Because after 3 days si Jonah gibugwak man sa baybayon sa Ninive. Maupod si Jesus after 3 days, giluwa sa lubnganan. Grabe no? Daghan man kayong mga sa wala pa ni Anes Jesus, doon na unsa ganitong kuan sa China? Pinakasikat nga relihiyon sa China? Nalimot ko ana. Diha na sila, nanuha na. Buddha, mga Hinduism, na tanan. Sawa pa si Jesus, natawo. No? Diha na ng mga pagsimba-simba kaniadtog mga ginama sa kamot sa tao, daghan na kaayo sa unang panahon. Okay? So, gusto kanunay nga itrap ang Ginoo. Pero si Lord, ang mga trap nga gipanghimo sa iyang kaaway, gihimo ni Lord nga sila mo'y nangahulog sa ilang trap. Tanaw nako tanan og arong makasabot gyud tag-ayo. Ang nasa gawas way paglaom di gyud katanaw no. Kanang gihimo sa kaaway sa imuha. Kung ang imong
kasing-kasing insakto sa atubangan sa Ginoo. Kanang gihimo sa imong mga kaaway diha nimo, sila mo'y matagak ana. Sila mo'y matagak ana. Maghimo silang trap, sila mo'y matrap. Maghimo silang mga bitik, mao na trap og bitik, sila'y mabitik. Maghimo silang bitayan nimo, sila'y bitayon diha. And tanawa ng mga taong bisag asa na lang padong nga mga panimalay, ikaw ragyoy iwali. Ingon ang Ginoo, panglakaw ka mo, iwali ang mayong balita. Og himo ang tinunan ang tanan akong katawhan. Pero inigsuroy sa tawo ngadto kasilinganan sa laing mga balay, ikaw maoy giwali. Uy, kabalo ka kana si kuan kay kuan man kana, grabe kay nang tawgon nas bana. Ulay na dire, ulay linungag. Uy, humuuli sa ko kay wa pa day kalungag sa bana, pero bitaw atong tasanin tiwason. Si kuan ba kay kuan mo si ngana no? Napasagdi na siya. Doon na itaw masay pandaot nimo, halay pasugilon niya sa tanang panimalay din his Lordes. Hala, sige. Ay, sige kagdaot nako. No? Sige. Kisa pa mga balaya wala nimo nasuginlan. May tungod nako. Kay mo kandidato ko kapitan daw ko ani kay sige mo kag pangambanya. Nahurot na nimo og panukilon ang tanang panimalay sa Lourdes, kabahin sa binuhatan sa imong silingan. Nalakaw na pod sa lapas, hot na tibok Bohol. Then ang mga tao nga imong gipangsuginlan nakaila sa taong imong gipanugilon, ikaw ray naulawan. Maunang ikaw maoy mahulog sa imong kaugalingong litag. Munang karon gusto si Lord maghatag natong kagawasan. Nga dili na ta kanunay matagak sa atong kaugalingon nga mga trap. Nga dili ta kanunay mahulog magapos sa atong mga kaugalingon rapod nga mga gapos. Na? Because na atay Lord. Kini ang last katong atong gibasa kaganina. Ang Matthew chapter 22, 15 to 22, ilang gitrap si Jesus. Tanawag unsa giunsa nila pagtrap diha. Nindot kayo kanay English dire. So akong basahon dire sa English. Then the Pharisees went and plotted how to trap him by what he said. So nangadto sila, dala nila ang plano unsaon pagbitik ang Ginoo. And unsay sunod din, unsa pailain lang gihimo. They sent their disciples to him. Ilang mga tinunan ilang gipadala ngadto kan Jesus. With the Herodians, it means ging sakupan sa haring si Herodes. Unsa man mga satraps or mga opisyal or mga sundalo. Automatically, pag nasayop si Jesus og tubag, ditsong dakop. Patay dito. So, they have this question. Ilan ang gigama ning pangutana? Teacher, they said, we know that you are the truthful and teach truthfully to the way of God. Gipaganahan una. Kabalo man gyud mi nga kamo jud ha, tinarong man jud pagalagad sa Ginoo. Nay mo paganaganan nimo ana. Pagbantay. Kay gibitik ra ka. Nay mga taong manggang tamison makigatubang nimo pero inig talikod. Murag apdos bangos na puga. O nya, so and then next, you differ no one for you don't show partiality. Kabalo man gyud ming di ka magtagad kung siya gisulti sa mga tao, ug unsa ra man joy gisulti sa amahan di nimo, mara man joy imong gisulti. Lamia sila no? O next. In verse 7 then, tell us, sulti imi, therefore, what you think? Is it lawful to pay taxes to Caesar or not? Muna yung pangutana, tanaw na ko. Ingon siya. Ilan mo itong gipaganahan. Mayo ka magtutudlo, nani mo ang kaalam sa Diyos, wala kay pakig kung sa mga una-una sa tao because ikaw perfect ka. O niya, karon suginlim eh. Maayo ba? Or nasupak ba sa balaod? Or wala ba nasupak sa balaod? Nga mo bayad tag tax ngadto kang Caesar, ngadto sa emperador. Kini si Caesar, emperador ni sa Roma. No? I mean kani nga time ang sa kapanahonan ni Jesus kining Israel ang audio ani na ilalom sa pagmando sa
Roma. Ang Roma dili magtotoo og Dios. Pero kay nailog man nila, na-conquer man nila tungod sa gubat, colonization nga kapanahonan. So, ang Roma mo ingon, okay, wala milabot anang inyong mga simba-simba diha, mga unsang relihiyon na mo. Pero ang inyong himuon, ang inyong relihiyon mo bayad og tax diri namo. Ang mga katawhan nga singlon ninyo og tax ang tanang nagpuyo sa inyong yuta og ihatag diri sa amo ang bahin. Ingana ni siya. So, kini si Cesar, siya maoy giilang pangulo, emperador or hari aning mga Hudyo aning nga time. But kung sabton nimo pag-ayo kinsa gini si Cesar, he is ang iyang mind huna-huna niya ang iyang kasing-kasing Romanhon kayo ang dating. Gentiles ang dating. Grabe ka Gentiles na siya panghuna-huna. So muna ilang pangutana. So si Jesus dingon, but perceiving their malice, Jesus said, why are you testing me, you hypocrites? Si Jesus kabalo siya unsay motibo. And that is why relax, kalma lang ta. Because naay tawong paisog-isog sa imong tubangan, sila di ay ang tinuod nimong higala. Napoy tawong kinalamian mo kis pa nimo sa tubangan. Pero ang motibo di ay tukon ka inigabot sa panahon. Munang himo ang higala ang Ginoo, siya lang ang tinuod nimong friend. Iyang gina mga pagkaroning nun, nganong inyo mangyug kong litagon, nganong inyo mangyug kong bitikod, nganong inyo mangyug kong gapuson. So, tanawa ha, pag muingon si Jesus, because we have the law in this nation, nalibog po ko, ana ba? Gusto ko mo protesta, ana, pero paubos na lang ta. Gani ni anhi ang taga-diwa, diwa ba nang silang kanang party list? They said, Pastor, kumusta man ang inyong yuta diha? Kumusta inyong ministry? Nagbayad mong tax? I said, yes. Every year, naa ang expenses namo sa among offering. Naapod ang pilay expenses nga naabot namo. Pila ang money nga niabot, pila ang among na expense, na gasto. Pila ang expenses. Naka-record tanan. Itemize. Natanang item. Gasolina, 500 mo na. Naka-record na tanan. Unya, every year, submit dito arong marinyo ang atong sec. Nagbayad ta kanunay buhis. Nakabalo mo mga dagkong simbahan? Wala sila buhis. Especially ang Catholic, wala sila buhis. Diyan ako nakita, because we have the law nga, basta religion na gani, they are exempted og buhis. Pero kinsa kahit tag-iyas balaod. Dili tanang Pilipino, tag-iya tingali sa balaod. Kay gabayad man tag-buhis. Anyway, dahil ni Anhi dire nga, Pastor, supposedly dili mo magbayad og buhis because you are teaching moral recovery sa mga tao nga lost. Religion kani nga area ninyo, dili mo dapat magbayad anig buhis. No? Wata kay bawo na. Pero kung ato pa nang idig og ayo, kita rabay pasangin lang ng warta. Kung ato pa ng palawman, dili na lang ta kay mo ingon na pong nang guba. Guba. So, show me the coins. Ingos Jesus, tagae ko kwarta. Use for the tax. Hain maning mga kwarta dire inagbayad sa tax. Ambi, pakit ako. So, they brought him a denarius. Nagdala sila usa ka sa lapit. Na, wala ko'y coins diya. Isa na coins diya. Or papel nga kwarta. Dili lagi na ko na angkon noon. Pahulamar ako. Wa? Bajod? Asag dira 1,000. Pinubre ra ko. Na? So, naay, lingon siya, tagay ko og kwarta. Tanawa diha og kinsa nakapangalan. Say manding, paulam ako kwarta. Kan og nay papel, pwede pug nay papel. Ayaw ng papel. Karaang piso nga dako kaayo. No? So, kining kwarta, may bawaan nimo nga Korean nga kwarta ni kay nakapangalan ni sa nasod. Na? May bawaan po nimo nga sa Pilipinas ni nga kwarta kay na pangalan Central Bank of the Philippines, Republic of the Philippines. So ang tagiyaan ang nasod. No? Makita nimo dire. Then kini nga kwarta magamit ra pod sa nasod nga nakapangalan niya. Sulay kuno kag adtog Amerika. Dala kag 1,000. Papalita kog bread. Nadi iyo ka masuklian. Di ka kapalit. So kini nga kwarta magamit lang ni sa nakapangalan og asa ani.
No? So nasabtan na to pag-ayo, nga og unsay na adre maunay tag-iya kay diha ram po na niya gamiton. Pag unsay nakapangalan ani nga kwarta, kutob ra siya diha, nakuraw ra siya diha. No? Di siya pwedeng mulapaw, di ni pwedeng gastuon gamiton dito sa India. Na ay tawong nakabutang dire, si Jose Rizal. Na? 1 peso, Jose Rizal. Gusto ka madato? Ipuli nato imong ulo dire. Tanang piso, pila ka milyon ang pisong gihimo sa Central Bank of the Philippines. Naa si Rizal diha. Pero makapahimulos pa ba si Rizal? Wala na. Wala na siya diha. So, muna gusto nilang ibitik ni Jesus. Tanawa ha. So, muna ilang pangutana. Whose image and inscription is this? He asked them. Nangutana ang Ginoo, kang kinsa mang itsura o ang pangalan nga naa diha. Muna pangutana ni Jesus. And they answered, Caesar's, they said to him. Kasisar na, gobernador. Kasisar. Si Jesus dimitubag. Then he said to them, therefore, give back to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's. Nasabta na to, ne? Nabisaho na ako ni sa Bisaya. Ako, unya na, ne? Ug di ko paninglo na ni, wa na kay piso mo uli ron manding. Basahon ako sa Bisaya because mauni ang pinaka-highlights nato sa atong pagtuon karon. Sa verse 18, hinumdumi niha, nagdala na daan sila, modakop ni Jesus. So plano na yun nilang mabitik, yun niron dakpon. Kabalo ka si Jesus ani, pag motubag siyang, bubayad ta ni Cesar, ang mga taong maminaw muingong supak yun ni Jesus balao, dili yun ni iya sa Diyos. Kay hintil man ni kini si Cesar, makasasala man eh. Unya, religion man na, dapat, nga na, no? So, supak yun siya. Pero pag muingong siyang mubayad ta, pildi gihapon siya. Pero muingong siya, di ta mubayad, pildi gihapon siya, dakpon gihapon siya. So, ang atong Ginoo maalamon, na kay professor sa mathematics, unya sa math, gadrawing da, na ay, kanay, x plus y, x sub 1 plus y sub 2 equals y na sabtan. X plus 1 plus y sub 2. Unya napay r cube pi. Napay mga ingana. Drawingan pagkaguran lisuna sub 2 na math. Na, kabantay mo ana, na kaguran nga himuon ingana. Pi. Nya napay square root. Cubes. Unya, butangag numero. Drawingan pag mga litra. Napay plus og x. Unya ang equals gipangita lisulang sulbaro na. Natay mga engineering dire kinadaghanan. Kay balo kay sila ana. Pero kung jugo ana di may amigo ana. Di may amigo. Unya, ang professor nga kinabrightan kayo og math, duna siya'y estudyante nga 1 plus 1 pa'y nahibawan. O kining estudyante niya nga 1 plus 1 ray nahibawan equals to, hambog kayo, sir, dire sir, debate ta. 1 plus 1 ko na ba? Pilay answer. Nalibog kayo ka, kay muingon kang to. Gamitan man po kag biblikal. Ang babae maminyo sa lalaki o sila usa. Pildi na ka. Pero muingon ra po kang 1, muingon man po si gamiton po yung literal nga math nga to. Unya, muingon na lang ka nga, og Aris Bible, usa lang sila kung hiusahon. Pero kung aritang maghisgot gyud ta og math, 2. Kay usa dugang usa, 2 man gyud na. Pero kung aritas piniluso po 11, kay tuparon ra ang duha ka 1. Lisuda no? So kining professor sa math, gihinambugan sa iyang estudyanteng 1 plus 1 patawoy na hibaw-an. Mao ni ang eksaktong kanang illustration nato. Nga kining ni ang mga Pariseo, grabe lang pagtanaw silang kagalingon nga grabe na sila kamaalamon. Wala sila nasayod, nga ni katiting, dili makatakdo. Ang ilang dili pwedeng i-compare ang ilang kaalam sa Diyos.
Bisan ni sila wala kabalog, pila na lang kabuok, buhok na bilin nila. Pero ang Ginoo ning siya, He numbered the hairs. Hola, gihap sa Ginoo. So, ilang gitandi ang ilang kining mga Parisiyo nabitik og nagapos na priso sa ilang kaugalingong kaalam. Og maoy hinungdan nga dili sila gawas nun nga modawat sa kamatuuran og mosunod sa Ginoo og buot pahinuon nilang bitikon ang Ginoo. Pero naingon ang Ginoo, kang kinsang larawan ang niya sa kwarta o kinsa maning pangalan. Ningon sila ka Cesar. Ang conclusion ni Lord ningon siya, therefore, ihatag ni Cesar ang ka Cesar, ihatag sa Ginoo ang sa Ginoo. Kini nga kwarta, ang image ani is si Cesar na ang naa plus ang pangalan si Cesar, ihatag ni Cesar. Og ang iya sa Ginoo, ihatag sa Ginoo. Kining kwarta ha, gibuhat ni para sa kalibutanon nga kalihukan. Ihatag ni sa kalibutan. Apan ikaw ningon ang Genesis, God created us in His image and likeness. Gibuhat ka sama sa dagway sa Dios. Ikaw ug ako karon dagway ta sa Ginoo. So niingon man ang Bible, ihatag sa Dios ang iya sa Dios, ang imong kinabuhi ayaw gastuas kalibutan, ayaw diha sa kahilayan, ayaw sa pagpakasala, ayaw ragsigig gukod aning kwarta nga para sa kalibutan. Ihatag imong kinabuhi sa Ginoo because ang imong kinabuhi naa diha ang image ni Lord. Ikaw bilong ka sa Ginoo. Kining kwarta bilong sa bulsa. Therefore, give to Caesar ang ka Caesar. Ihatag sa Ginoo ang sa Ginoo. Pasag dai silang muna imong buhaton, ikaw ihatag sa Ginoo sa imong Ginoo ang imong kinabuhi. Kung ilang buhaton sa adlaw sa pagsimba mauna, ang imong buhaton sa adlaw sa pagsimba imong ihatag imong kinabuhi diha sa Ginoo. Because maunay paaging masabtan nato pag-ayo ang mensahe ni Lord. But like the Pharisees, natrap og ayo sila sa ilang kaugalingong kaalam. Naghimo silag mga bitik aron itrap nila ang Ginoo. But sila pahinuoy natagak sa maong bitik. Sultian sultian ka nako karon. Naa pakay kay gayunang mugawas sa unsay nakagapos og nakabitik nimo. Pero hinumdumi ni, pag di ka mugawas ana, moabot ang panahon mauna nay prisuhan nimo. O kay na priso na diha ka mamatay. Remember, 5 kaharing nakigubat ni Joshua. Nanago sila sa langob o gibabagan ang baba sa langob og bato og natrap sila dito. And after that, gipagawa sila o gipatay o gibalik sila hulog sa maong langob o gitabunan sila bato. Kung asa sila natrap, dito sila na priso. Ug asa sila na priso, dito sila namatay o gilubong. Karon maghatag si Lord og chance sa ato. That is why ningon siya, be wise like a serpent and be humble like a dove. Last verse. Mamauli ta. Proverbs chapter 1:17 to 18. Proverbs chapter 1:17 to 18. It is foolish to spread a net where any bird can see it. But they set an ambush to kill themselves. They attack their own lives. That's verse 18. Ari diri tan-aw tanan ako ning binagsaon. Sa Bisaya pa nag-ingon. Usa ka dakong kabuang ug walay hinungdan. Ang paghimog litag samtang nagtan-aw ang langgam nga buot nimong litagon. Sa verse 18, apan sila nga naghimo og litag, nagatang ambus. Naghimog mga gahong. Maoray, nagpatay sa ilang kaugalingon. Sila lang ang naggapos, nagdakop, naglitag og naghulog sa ilang kaugalingon. Pinaagi sa litag nga ilang gihimo. They attack their own lives. Nasabtan na ito pag-ayo? Nga kanang nakay himuon nga litag, ikaw ra ay matagak ana. So ayaw na pagpalitag sa imong kaugalingong prinsipyo.
Napoy uban mo yung, asa ko natawo adto ko namatay. My goodness, og natawo kas inidoro. Dad ako si anak, kay hapit na kumabugto. Ayaw, dapat sa Ginoo ka matapos imong kinabuhi. Naa ka sa Ginoo. Useless sa usa ka lang, walay kabililhon, walay kapuslanan ang paghimo og litag. Samtang ang langgam nga litagon nagtan-aw. Si Jesus daw langgam nga buot litagon sa mga Parisiyo, pero si Jesus kakita sa ilang kasing-kasing. Bisan sa pila pa kaadlaw nga nagplano silang naghimo sa maong litag, nakita na sila sa Ginoo, so useless. Ikaw sabog ako, ingon ani na ta dapat, because naatay pulong sa Ginoo, kabaluta unsay sakto, unsay dili, kabalutang litag na, kabalutang ikayo ni nato, pero nganong muambak mangyutas litag. Then pagka nagka-problema na ta, i-blame na to ang ubang tao. Ako sab nakigsulti sa akong kaugalingon for so many times. Nga madry ko, maluya ko, mauga ko, and then musugod na kog sa amin sa uban, and I realized, Lord, sorry, bisan pa dieg, unsa ning mga tao sa akong palibot, akong desisyonan nga, di ko magpalitag, di ko magpalitag sa discouragement, di ko magpalitag sa kakulangon, di ko magpalitag sa problema, di ko magpalitag sa kaugalingong kaalam, di ko magpalitag sa prinsipyo, di ko magpalitag sa garbo, di ko magpalitag aning mga lawas nun tanan. O gani inigabot sa temptation, useless na para nimo. Nga naman, nakakita na kag-unsa ni naas unahan ani. So si Joseph gilabay sa tabay. Gibukuha siya dito o gibaligya sa Ismaelite. Gipaginansaan sa Ismaelite o gibaligya dito ni Potiphar. Nagtrabaho siya ni Potiphar. Gibutang-butangan siya nga nang rape sa asawa ni Potiphar. Gani siya unta toy ripon. Unya gibunog siya, gilabay o gipriso. Pag-abot sa dito sa prisuhan, gikalimta na siya sa hingpit for 7 years, 13 years. But after that, nahimo siyang gobernador. Siya ni pulis trono sa hari sa Egypt. Muagi man kagrabe kaayong mga kalisod kasakit. I-look down, tamayon, biay-biayon, isalikway. But ayaw pagapos, anak. Because ang Diyos maghatag nimo kagawasan sa imong malipayon nga ugma. Palakpakan nato ang Diyos, mga igsoon. Ang verse 12, nagpasidaan si Lord. Sila nga naghimo sa litag maoy nagbitik og nagpatay sa ilang kaugalingon. So ang atong usbon karon is this. Be wise like a serpent and be humble like a dove. Nga naa kay kaalam. Kabalo na ka. Kini, magdaot ko ani. Kini mo ikaayo na ko. Just the best. Kung moingon kay tag the best, mga butang nga iya sa Ginoo. And si Lord, dili siya buot. Nga ikaw ug ako madakpan sa kaaway. Kabalo ka, gawas dun ta, naglakaw-lakaw ta, manulti ta, musayaw ta, magkanta-kanta ta, tanan atong mahimo. Pero sa pagkatinuod lang, nagapos og napiriso na tas atong kaugalingon. This time, kanang imong panghuna-huna isalikway na batuning panghuna-huna sa Ginoo. Kanang imong batasan isalikway, batuni ang batasan sa Ginoo. Kanang imong pagkinabuhi isalikway, batuni ang pagkinabuhi sa Ginoo. Diha nimo makita pag-ayong ing-ani di ay ang kinabuhing na ay kagawasan. Remember that Paul na priso dito sa Roma. Nagsulat siya sa taga Pilipo. Og niingon siya, napriso ako, apan ang pulong sa Dios dili piniriso. So bisag tuwa sa prisuhan, nagsulat siya og wali, og iyang gipadala sa Pilipos. We see, nga desisyon di ay nato ang magpatrap, pero bisan pag naa ka sa trap, wala mang kadiha nagapos, naa pa kay kahigayunan. Pero sa atong kinabuhi, magbantay ta. Because ang yawa kanunay naghimog litag. Dili na tato palamnan pag diskusyon kay taas na kayo ang atong time may tungod sa mga litag-litag. Because sa kanunay ma-experience nimo ni. Ingon pa to,
Ang imong mga piso, gagmay pa, ikaw tag-iya. Pag mudag ko na, di na ikaw mo'y tag-iya. Kay naanay mga litag. Tanaw kag mga salida na ay mga litag. Sa mga mananagat, magbutang silang mga palwa sa lubi. Ilang butangan o pabugat niya, ipanghukot nila ang mga palwa. Murag Christmas tree sa ilaom sa dagat. Aron na ay kataguan ang mga langgam, mga isda ato sila maghubong-hubong. Wala na hibalo ang isda nga motoy litag, ang tawag ana payaw, sakto ko? Payaw. Ngadto sila maghubong unya dali lang kay silang salumon og pamanaon kay adto man sila dito manago sa mga lukay. Nga murag Christmas tree gaing ana nga gipabug-atan sa ilaw. Christian, dapat nakaila na taan eh. The only way, ang pinakapaagi lang yun nga makabalo kang litag ni sa kaaway is nahibalo kag unsay naas Biblia. Pero bisag nahibalo pag kag unsay naas Biblia, the moment nga dili na kamo basa ug di na ka maminaw, nalitag na kas imong kaugalingon. And so pag nalitag na tas atong kaugalingon, kusog tang manghilabot sa uban pero di ta gustog hilabtan. Insakto, ako nang gisulti kay ing anak ko. Na, tama? Kay nalitag na ta sa atong kaugalingon. This afternoon, this morning, mamauli ta mga igsuon, balunon nato ang mga pagtudlo sa Ginoo. Tungod kay siya ang mas labawng nasayod unsay mga butang nga ikaayo ug ayo nato. Siya mo'y nasayod unsay naa ug siya nasayod sa unsay motibo sa atong isig katawo. And we say nga grabe kay na siya maayo kay na siyang tawhana na. Pero inikakita na nimo unsay iyang mga weaknesses, makaingon na po kang, ay mao di ay na, ing ana di ay siya. And many times maunay atong na-experience. That is why, gusto ni Lord nga, naatay panglantaw parihan niya. Maablihan ang atong matas pagtuo, makakita tag unsay dili makita sa natural nga tawo, sa paagi nga nasayod tag unsay naa dinhi sa Biblia. Amen ba? Let's close our eyes in prayer. Gracious and loving Father, nakita nimo Ginoo nga kaming tanan na trap, kaming tanan na gapos. Kining mga gapos namo Ginoo mao ni nagbabag kadili mi malipayon. Ingon imong pulong dapat makontinto kami, so malipay kami bisag unsang kahimtanga. Pero ang nakahatag og dili namo, nakahatag og gapos nga dili may malipayon. Mao nga natrap og nagapos kamig nabitik sa among mga kaugalingong mga litag Ginoo. Nalitag mi sa among kaugalingong plano og mga pamaagi nasayod bing mas maayo pa ang imuhang mga plano sa amuha. Nalitag mi sa among mga panghuna-huna. And walay makahukom sa usag-usag Ginoo kay kaming tanan sa imong atubangan sa daan. O grasya lang sa imong bugtong anak na kami Ginoo na hinluan. Among pag-ampo nga naa ang imong pagdasig, pagligon, paglipay ka namo. Sa panahong malitag kami sa kagulanan, ikaw ang Diyos, magtudlo ka na mo sa pagdasig sa mong kaugalingon. Nagakso na mo ang kalipay bisag unsang sitwasyon nas kinabuhi. Kung unsay among kahimtang karon Ginoo, ug doon na may nagapos na amo karon nga dili na may makainggawas sa among kaugalingon. Kaya nimong panggawason ang kada usa namo, O Dios. Mao nga kaluy kami ug tabangi kami. Sa taas ng mga panahon, nahulog kami sa gahong sa kawaladon. Tabangi kaming makagawas mianing maong litag. Matagbuan na mo, Ginoo, ang mga pabor ug padalangin diri sa among mga kinabuhi. And thank you, Lord,
Bisan sa mga nagpangitag mga trabaho, makakaplag. Sa bisan unsang paagi, magsulod ang panalangin, simutag-sa-tagsa ka mga panimalay. Salamat kay mong ampingan ng kada usa namo. I pray even for this church. Daghang mga kasimbahanan karon ang nag-lockdown, dalitag tungod sa COVID-19. But we pray, Father God, nga sa gihapon, kabaton kami o padayon nga kagawasan nga maghiusa sa pagsimba, paghatod ug pagpasalamat diya kanimo. Tabangi usab kaming makahinggawas nami sa gahong ug sa litag sa mga kasubo tungod sa mga nang labayng panghitabo nga dili maayos among mga kinabuhi. Hatagi kami paglaom ug liguna ang among pagtuo. Lord, ang tanan nga niya karon nga nakasinati og mga kasakit, may mga kabugat, himua nga masinati usab nila ang talagsaong gakos nimo sa pag-comfort, sa pagdasig ug sa pagpangamusta, Ginoo. Kaming tanan dunay history nga nagagikan sa mga guba nga mga kinabuhi, guba nga mga family, guba nga komunidad. But salamat, Lord, nga dili may mapadayong malitag ni ana. Because ikaw ang Diyos able nga mo-fix sa among mga guba nga kinabuhi, O Diyos. Panalit diya nga among mga kabataan. Panalit diya mga kinabuhi sa mga batanon. And let them have a godly decision in their lives. Padayong liguna ug dasiga mga ginikanan nga ni Ginoo. Wala kami angayang pasidunggan halaran simbahon. Tungod kay ikaw lamang ang Diyos. Boy, angayan nga mo dawat ni ini. We give you honor. We give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Manindog ng tanan.